good morning. Welcome back to my channel, 9Nights TV. Good morning sa tanan. Time check it again. Ato may road run guys. Ato may Kustila. Makal na ka eh. Ma-birthday ni, mamakal. Yes, mamakal. Tapuan, laptop o cellphone. Cellphone ra kong gida mga guys. Silupin. Sige. Update lang niya. A few minutes later. Abot na mes Compostela mga guys. Adto na tapadong sa ilang mar. Ayaw! Nanay lang mar mga guys. Ito tanong view. Good morning. Sige, salamat. Good morning. Good morning, Wen. Busy na? Kunsa lang kada, Wen? Anong darbahan dia? Linodo. Yun. Ato ilang. Good morning, Lawrence. Morning guys, bis ko na. Hi, Jay. Kilitay tayo nte. Bis ko na. Siya kasulti sa akong vlogs. Kani si JR Guapito. Hi, Ma. Good morning. Kinakusgan ko no. Manok padugo ni bibi. Mana mo Bisaya to? Mane, Mana lamar. Bisaya nga to? Ilan ni Mar, labay. Oh, ano sa ante to? Ah, ato pis gawas. Asa ni nay? Diri na kay Tagoon. Ano gi ang Good morning, Mar. Hello, good morning. Ano na ka diri nay? Sa gamit nimo diri? Mga guys, naanak ko diri. Magbuhat ko o kuan ko no. Ang akong trabaho diri ron. Magbuhat og gulaman. Dira para gulaman ay. Ako maglaon mga guys. Sa ini Pilipinas. Ay, Adto tas Amerika. Mani among buhato nun. Usa ka box akong gipalit Mar. 10 pieces. Ikapendo ha. Wala may ay, pang ay, sitting upo ng hobby niya. Oh, nira ay. Nara, maligyan natin. Pag-agi ninyo, ting. Asak alang ng mga tao din. Wala man ante. Nababay na yung first nila. O kubantay. Apit na lang magapit na lang niya. Oh, yan. Ano lang. Asan ka? Apit lagi adugon. Muslide laging ligid sa. Na may pagkape na nina eh. Ano Itong ipakapin? tulo ka buhok ba ya usa kay condense. Barato rin eh. Ano kay sudlanan day? Sa kaya sa Muta na eh. Kasi Jar ba? hindi din eh. Ano? Ako na di ay. May tanong mo. Sudan mo dai. Mani akong mga ingredients sa gulaman. Tatabahon ko gulaman diri ni Mar. special request na people of the Philippines, special request na. Sayo na ba kinala mo ko wala size? At tulo ko numi. Ang mga kuwan niya, ito dito. Ipabot wala na may kuko. Ya magbamis lagi mga guys. Dara pa ingon mga guys ay. Bali na Asa man yung bam imong longi day darang longi mo. Nya si G ni duty na.
Hi, Lawrence! Duty na si G. Narang gi-assign ni G ni Mar ay di pa segregate siya sa kutsara o tinidor. Mao na mga guys, mag-spag, mag-bam-i. Asang ballpen way? Alas ka lang, wait, wait. Busy man siya, abi man ako duwi. Miss, make mo ayo ako Liza. Di maklaro dahil. Tingnan ko yung papa sa last video. Straight ko na niya mga all. All hobbies na guys, kinahan sa mga coach man. Ay, daw. Ay, Saan kami daw? cooking. Ay, na ako eh. Ha? Dai, pangutan na kulit ng hapon na bangko ay. Atay? Atay. Abang ko ng atay. Wala pa? Hi! Saan ka po ikaw? Ay, mga katang mapapadali. Dara! Sapa kayo guys. Dara na guys! Oh, yummy! Halugugin ninyo ang bayan ng Batang Bato. Yummy guys! Prinsesa ng mga aswang. Muni, gipatrabaho ni Marla ako. Utusan mo ang ating mga alagad. Ang bami, ang Bakit? kuwan tayo. Alat ng naging ang buong kamay nilaan. Tay. Kuwan. Hi mga guys! Nagbuhat din po sa mga guys. Kay patawan mo Sige, trabaho. Sige, sige, tabi. Oh, tapi bitaw. Tapi bitaw. Di ba Justin? Trabaho, sige, tabi. Na. Hasta hindi mo kita ni Apil. Lunod. Anong madali? Karoon ko nung madali. Madali. Madali ba? Madali ka na lang ay. Alas 2 na ra ba? Paghapon na lang. Hapon na din eh. Paghapon na lang eh. Sus, layo pa nga lasipin. Ayun ko lang sila. Close mo. Di ba Just, layo pa nga lasipin. Dong, mama mo gusto na rin dong. Tabang dong be? Dari mo ito tabangan? Kada asang luwag para sa katong double panang pa. Dong, anan dong. Kaya po. Gawin na po. Mari lang ko. Muna akong cameraman niya si Justin. Hi Justin! Ay, dali, diha, oy. Di mo good video po to. Dike, ato tanong litson naghulbot na. Agi ko maganda. Atong picturean be. Ay, lagi gue. Na si Poloy Muriak, menjenis Poloy. Atong tanawon guys.
Oh, sana yung picture video. Kalami sa litson. Nanang litson mga guys. Apple. Where is the apple? Patangag. Kita lang ng pagkuhan mo yung piso. Na may orange. Oh, lemon ba? Ay, limon. Malaki ba? Nay lemon diha. Asa po limon? Kasi asa limon yung putang. Excuse. Litsu.